And Enoch also the seventh from Adam, ikapito, gikan kang Adam ha, prophesy of this, saying, Behold, the Lord cometh with 10,000 of his saints. Maning giingon niya. Si Enoch ba? Itong Enoch, itong unang panahon nga ikapito, unang natao si Adan, nasundan si Adan, si Enoch. Nagpropesiya ini. Nga tanawan ninyo ang Ginoo mo ani daw, uban sa libo ka manulunda, 10,000. Uban sa libo ka mga balaan. Namatod pa niya, to execute judgment upon all and to convince all that are ungodly among them, and all their ungodly deeds which they have ungodly committed, and of all their hard speech which ungodly sinners have spoken against him. Matod pa niya, bisan si Juan daw kuno, si Enoch, pato si Enoch layo na dito tayo ha, sa tuwa, alabyan ito, kung walang pa hitabo ang lunok, kung layuan na dito. Pero nag-mention ng Japon ng Bible, nagpropesiya siya, natanawan ninyo ang Ginoo magdadala sa iyang mga katawa, mga balaan, hindi ko ani din aron mag-execute kung pagbukong kung i-convince sa mga dili Diyos nun o ang mga dili Diyos nun nga mga buhat, yan ang paghahukman na diin atong nabuhat aron kita kasulti nga diin ang ungodly sinners nga diin supat diay daan. Mo bitaw ningon sa verse 16 ha. These are murmurers, complainers, walking after their own lusts, and their mouth speaketh great swelling words, having means person in admiration because of advantage. Sabi niyo mong anong disulti niya? Mga tao ni mga bagulbulan daw, mga complainers, naglakaw sila sa ilang kagalingong pangibog. Niya ang ilang baba, sige pagsulti o mga dagtong mga ipanglamoy ng mga tulong ba. Swelling word, having means person in admiration because of advantage. Kadin kining mga tawhanan ni nagapanudlo daw kuno nga diin sila makabaton. Kanang pamintaha ba, bilang ipanudlo, pamintaha sa mga tao, pamintaha. Mawag yung itudlo kung sa yun, Ginoo kamong nangalagad ka. Pare, ani karon ha. Di ani ta di nangalagad ta. Kunya tabaw sa tanan, di ani ta di ang mga yuta. Labi na nga atong presidente. Nagangyo. Huwag ito ng pestilence kanong yan hinidiri. Warning na na, last warning na sa Ginoo. Wala kong gingon sa Ginoo o sa inyo ha. Na di pangayon na ito ang chance. Unsang nga chance ng atong pangayon sa iya ha. Kanang lugayan niya ang atuang panahon. Ang Hebrew nag-ingon, chapter 4 verse 16, Let us therefore come boldly into the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Karon nagkinahanglan kita time of need. Wala bulo tayo po. Kanang boldness. Kanang isog ba? Ato yung pangayoon sa Ginoo nga din. Ang grasya niya yung ipadala aron makabaton tao kaluoy nga mga tagkaluoy nga ang long suffering atong pangayoan ha kay siya mainang tuson atong unang panahon pasensya siya nanumdum ba mo yung gilunok niya ang kalibutan niyo siya dito matag pa niya din sa 1 Peter chapter 2 verse 20 ha, which sometimes were disobedient when once the long-suffering of God waited in the days of Noah while the ark was preparing, wherein few that is, kamay lang sila, 8 souls were saved by water. Wanang hinungdan nga, 8 na lang hinuin na luwas kay nga naman. Samtang nag-prepare ng Ginoo, siya lang gibuhat.
Gisultihan naman sila, lunupon ko na ang nasod o ang kalibutan. Pareha ni ron, tagaan ang pandemic, ang tugog kalibutan. So, ingon ang Ginoo, sa dili pa niya lunupon, Noah pag-prepare o arka. Kaya nga naman, doon na pa'y pag-antos, atod pa niya din. Once the long suffering of God waited in the days of Noah, while the ark is preparing, katong nag-andam siya sa arka, 120 years. Niya atong years atong una karon. Sabi nung ang years na ito atong una. Mga tulo ka tuig, una ila usa ka tuig o duha ka tuig na to. Ang isa ka tuig nila. Taas kayo ang ilang tuig. Wala tagas kay mga edad dugay. Mo bitaw na nagihatag sa Ginoo ang long suffering niya. Siya dili sila muduol sa arka, i-warning na sila. Kapag-buhaton o ka aron tanawa na lang, walo na hinuon. Kung imong basahon yung tinatibukan sa kinabuhi sa panahon sa arka ni Noah, mao na gisampo ni Jesus Christ. Sa pagbalik ni Kristo, may sama daw sa arka ni Noah. Nga naman, ang mga tao daw, samtang si Noah nagbuhat ng arka, mga tao naga-negosyo, naga-pamaligya, naga-pamalit, naga-kinabuhi o naga-pangasawa. Mahantod na lang, wa sila kahinumdom nga diin sila na diay sa Ginoo ang arka. Dito na sila nahinumdom, nasirado na, o nag-uwa na. Kunya, kung imong basahon ang sulat ni Noah, isa pa kasimana, nagsugod ang ulan. Dito na nahibawaan, ganun wa na niundang. Hangtod niabot do kasimana, hangtod niabot ka. Kung bulan, na hibong na sila. Mao na ni daw ang giingon sa Ginoo. Nanagan sila dito sa gibuhatan ng arka. Kaya pag-abot nila kay taas naman yun. Matong singgit sila sa Noah. Yung mga igagaw ni Noah. Kung sa ilang gingon Noah, Abraham, kung sa gingon ni Noah, dili ako nagsirak. At ako dako sa puntahan, lalimang ka mga elepante. Walay dinosaur ha. Mga elepante, ka na imo makita ro mga hayop ang kalibutan, mga gibuhat sa Ginoo ng mga animal control dito. Dako kayang puntahan. Masama na nila pag sira, walo naman sila kapo. So ang Ginoo yung gingon, dili ako nagsira. O bitaw na karon na nadi taga-antag sa John sa Ginoo. Nanagingon si Paul na din, dunay time nga wabot. Ang time nga din, perfect time. Na ang tao, silyuan na gani na sa kahimpit ng adlaw, di na gina siya makabuhat og dautan. Ang nagbuhat og matarong, never na gid na makabuhat og dautan. Ug ang dautan never na makabuhat og matarong. Mao na giingon ni St. Paul, mo bitaw na nga mangayo tag chance aron kanang hingpit ato nang makabuot yun. Aron kung mabot man dagkong pagsulay kini tribulation. Dili natamon sa kay bisa kung saon tag putol sa ulo, bisa kung saon tag pagbira, pagpriso. Dili ta madlok kay ngano man. Di na ta makasala. Mo na ang sulti sa pulong sa Ginoo. Mabitaw na ninitak na ako hangyo kaninyo. Kung ang Ginoo wa pa man nibalik karon, ingon pa niya sa sa 1 John chapter 3 verse 9 and 15, the Lord is not slackness concerning His promise. Nasa Peter, no? 1 Peter chapter 3. Ko, the Lord is not slack concerning His promise. Ang Ginoo dili lang ngayon sa iyang mga saad, as some men count slackness. Ang uban nag-ingon nga langayan ang Ginoo, but is long suffering toward us. Kung dili nag-antos lang siya sa gamayng panahon para kanato. Nga naman, not willing that any should perish. Dili siya gusto nga adunay matagat, but that all should come into repentance. Na ang tanan unta mag-usab. O bitaw na mga yung taglong sa piring sa Ginoo aron natin tayong pag-usab. Sa 15, an account that the long suffering of our Lord is salvation. Kanang iyahang pag-antos na
mo na itong kaluwasan. Mga pangayo na ito ang tiyan. Ngayon ta, hindi magdugay ng pandemic. Aron, kung bagat pa mga malipayo na taman, hindi kiwa naman. Diba? Mo nang warning man na sa ito ha. Nga mo, bitala kumuha mo din isipag yung nga kinibalay sa Ginoo. Kunya, lipaya imong kagalingon nga kamuanaan na sa Ginoo. O gihatag na to ang tanang gusto sa Ginoo. Wala man siya nagbadlong nga ikaw magkinabuhi dito. Iyan ang gitudlo kung unsa imong buhaton diri. Nga unta na ang Ginoo imong higugmaon sa tibuok kalag kusog ug kasig-kasig ug nahuna. Unya ug ang imong silingan. Mao ra na kung bulaton diri. Nya buhaton ta to ang righteousness. Nga mao ang will sa Ginoo. Unsa man ang righteousness mo na sa sunod Domingo sultihan ta mo. Kaya sa ato mga bulaton nga din ato pakayo at chance sa Ginoo karon. Mangayo tag chance sa Ginoo. Sugod karon ug kantod sa panimalay. Magbalata ta. Magbangutan ta. Noon ta paon niya ni COVID-19. Aron maglakaw ta adunay kalinaw. Atong pangayon sa Ginoo nga unta Ginoo tubaga ang presidente. Kanya ipakandod na kanino kay siya nakaila. Nga walain daw siyang mabuhat ang Ginoo ra mo na paabot sa blessing. Nga adunay maka-invento vaccine. Nga adunay bright boy. Bisan man gikan sa China man, sa Amerika, sa Russia. Iyang lipasa daw dito sa Pilipinas. Mao ginagyan. Tanawa na ninyo, isulti na ninyo sa mga katawan. Kung mao ka na ang sugod na kung pangayoon sa Ginoo nga ang Ginoo mo ba? Pangayoon din na ito. Muna nga kita ng mga Kristohan. Habang ang pangayoon. Araw na usap malibre ta. Kunya ato ng usbod. Isa nasa ta mo simba. Malipayo na ta kay last naman to. Pero warning to. Tagaan na tag-chance niya nga magmalipayon mo tata sa simbahan. Aron kabuto na to ang pagkahingpit. Kay naapay dakong tribulation. Una mubalik si Kristo, imupad sa Mateo. Nahalos pa mga alagad sa Ginoo. Mga pinili nga na magwawali. Kung dili na siya makaabot niya ng perfect time, mag-ingon ni St. Paul. Makabitin siya. Una nakita karon kay nasayon mong kita sa bago. Mabito na akong ginutin mo. Kamay na lang ang mga pulong na din wala ko na basahan sa Bible. Ang tanan, ipadayag na sa akin. Although di magkubray, doon ang ginunagatan ka kung kaalam. Wapoy kaalam sa kalibutan, mabito hinungdan nga ako. Nahimo lang pasto. Nga sa kapastol mo walay alaman sa kalibutan. Dilibisan pagsulti yung mga English sa pro. Sabi ni mo nga nung English akong dibasa tungod kay sa English. Dili saag ang pagpasabot magikan sa Torah. Kaya kung bubasa ko binisaya, daghan ay lugar. Sa ato labi na kita. Kaya kita may nagbuhat ng mga binisaya. Kita raman. Pero kining King James, giunor gini sa tibuok kalibutan. Sa tinuod lang, gibutan nga Holy Bible, ang Ginoo ni alaw ini. Nga kinimo ni Ginoo. Una, naglugos, magpugos ko magkumusulti, Bisaya, pero saan naman ito, Bisaya nga mga interpretation. Kulang na. Una nga din. Ang importante nga dito kung kanino sa puro sa Ginoo. Labing balaan gamhanan ng Diyos, Ginoo. Diyos nga makagagahon dito tayo. Aniya kami, nag-aampo kanina. Bilang tugon sa among presidente Dinoy, na iyang ipananin rin yung sa ikaw magpadala sa Ibrahim. Lord, ipadala. Nagahit kaalam mga scientist nga nagatuon. Sa pagsimulio, ipadayag na ito kanila. O kaniya nga mga paghanyo, kaniya mga niya tugang iba mong puso, pagtuo, kanito, nagdamit, yung kita Ginoo, salamat yung pagkabaton. Panalagini, gikan sa mga gobernador, mga magbubuhat,
Niini o giman nagamando nining nasura. Mayor man, presidente man, vice president, mga konsyalis, mga barangay captain. Ikaw, uban kanila magagiyang kanila. Kaya kami nasayod. Kabisa nun sa kandagan mga magpantay nining nasura ni. Gawas ko man Ginoo, dili pagbantay, kapag may mahina. O sa Ginoo ikaw magbantay ng nasura ni. Ingon nga mong ipanalangin na. Nag-aay may chance, Ginoo. Nag-aay may chance. Salamat Lord sa pagkabang.